Grabe isda mga gaon. Woo! Grabe isda. Grabe naman tayo nag-urot ang Urot ang nagpusa. Grabe isda mga gaon. Woo! Grabe isda. Grabe isda ginoon. Ah! Kaya Robert? Kaya ra? Ah! Habis dah. Robert. Robert. Ah. Ah. Cah. Ah. Cah. Grabe naman ni isda, naghahanan naman kita na sa nga noy. Grabe ginong isda noon. Naglasan naman tao ni. Mura naman tao ni kuano eh. Lusa. Utok. Grabe tagabangag isda oy. Ala kawaw. Wow. Wow. Saan naman tao ning isda? Ala. Isda mga gaon, no? Isda tuloy. Ini dito. Magbet ka? Magbet ka? Magbet ya. Tabagat! Daganag ko aron na mga adlaw ay. Grabe ginon. Sugbat wa kilaw. Tuloy. Pero vlog. Muna kinabuhi diri sa ningan mga gaon. Tuloy. Tuloy. Ah. Pero nagkabuhi gyud do. Na vlog. Para wala naglaog tuloy ko. Agon! Naginamhinam na ko skinilaw sugba. Grabe. Ilabas kaayo ba no? Ah, mga Palawan man eh, wa nang ngoyog. Ngoyog pa rin. Fred, ngoyog pa rin. Aginag. Ay. Bato wa medik. Ni kuyo kay ang amon truma wa pa mawagtang. Ala, Kasi ala. mausban niya. Kato dito mo agis tangkil. Mapato. Ano? Buk gitu eh. Be bagaling mo dabi kay mga unta. Sugba to kilaw. Ha? Suntukil. Usa? Suntukil. Suntukil. Tungagan. Soda. Ang kinabuhi is pobre, nanay gini. Sige lang hakop. Sige lang hakop din. Adlo ko malagi. Arte ba? Arte pa karo. Oh, lagi si dubog na itong naong di ay. No, nabaglum. Basta bra, pilihan yung dagko migo. Kibati na ako kilaw no. Basta bra. Kilaw? Sugba tuwa kilaw. Sugba? Tinuwa. Bali mo mo. Unsa to? Ga, suntukil. Suntukil. Kana lamay suntukon, suntuyon na. Suntukil. Busing na to? Diba? Hara-hara yung busing ito na itsag. Papakog isda. Sige. Oh, mga gan. Tarang para tinuwa. Tinawa? Tinuwa. Sila na super yung matop. No. Sugba. Oh, tuwala. Tuwa ni tuwa. Oh, mga gan. Ang alay ganay. Kinabi sa kuan. Nas probinsya. Province. Province Oh. lang yawoy. Ah, yung alay na ba? Tinuwa. Sugba. Kilaw. Maoragot. Lansus. Simple ang life ba? Simple na life ba? Pero happy. Ang saan ninyo? O sa may purpose yung lawas? Ay, gutong-gutong kayo mo. Sunod mong mata. Oy! Dako lang mo, oy! Uy! Ay, gutong-gutong ba kayo mo. Sunod mong mata. Uy! Ang kalang kabaw pala sa ako. Kamagan, maglimpyo ta sa para kilaw nun. Silian, pila. Daghan na po sili. Ah, sus, pabuto na po. Ang. Bukal na gaon. Tangan. Tinuwa na? Yes. Look, grabe. Human.
Isda. Ito mo. Ah, kinilaw. Kinilaw na. Wala, grabe yun. Ah, naraging tambal. Wala, tampol lah. Wala. Grabe naman tayo naghurot ang Hurot ang nagpusa. Grabe ako sa itong grabe. Ikaw, Tsa. Napa? Napa dia? Ano boss? Sinog ba? Tuloy ba? Dugay pumluto ano kinamo ko punin nag-apong ning sa nang dugwaya dim na kit dito na baliraw. Ano? Batay tinuod. Kumi. Agan, sampi na agan, luto na tinuwa. Lumagan, sampi na sampi. Sugba tuwa kilaw. Masa to ga? Suntok. Suntukil. Suntokil ko no. May suntok ko na. Ha? Grabe mo. Agan, kinilaw. Masam mo, tinuwa po na. Kinuha. Sinog ba? Suntokil. Agan, sinugba. Lah, suntokil yun eh. Suntokil yun eh ga. Pwede sa'yo kasulihan mo sa kinilaw, Brad. Pwede ka no? Hang ba? Ah. Samba ba? Sig reklamo ba yung sigkaon? Grabe mga pinakagwapo sa among grupo. Kuko Martin. Ha? Dio di Kuko Martin eh. Grabe. Kilaw ba? Lo. Grabe kilaw ah. Hindi ka hungit ka. Lagi. Napay sili. Napay na sili. Iyara. Lah, may kagi dia. Kagi dia, bos. Grabe naman ang higup doy. Ano naman ni puwas mo agtang doy? Sili ka lang ni katulad pisik. Murag diya ka nagpusa. Hupon mo diha. Ato lingkuran, kapay kanon. Hugsan. Banga, diglungag. Nagbuhat na si kanon. Wanay nabili no, wanay kontra. Bili. Oh, Lah. bag. Ito ko pa tubig kuya. Ikaw na ginon. Sugba tuwa kilaw. Mo ni lami dire. Hilok-tok mga damigo. Wala ka damigo? Lah. Ikaw sa diha kuan bad. Sabi si kan batsa po mga ganoy. Bagong kanon oy. Grabe ginon tungula. Kabantaan. Grabe. One-on-one oy. Ga, one-on-one dodong si. Grabe lagi. Love. Kay ma-swindir na nila. Love. Grabe asang tinawa porosili oy. Kinilaw, sus. Lumba may kasi una manambok. Aga, surrender na gid ko. Wow! Surrender siya. Putas diyan ako eh. Ga. Ay amigo, hinuktok na pod. Hinay ka na pod. Ha? Hinay ka na pod. Kaduha na gid. Mga gawon. Muli na si Barjo dito. Natuguan. Loy, kini mo iruro. Lagi na. Regaw yun na. Gimuta pa man ka oy. Ay! Ay! Karon pag ko biro na di ka. Pani mo asa nang amo.